Majumbong kag Pilipinas ug welcome back sa kinabuhing Bukidnon. So for today's video guys, obanimi ninyo padong sa Barangay Imelda. So shout out dai ko sa mga Barangay Imelda ug sa mga tao didto, grabe kabuutan kaadto dili ma-explain nimo. Hoy iring. To bitaw guys, aras kabuutan. Unsa karon dai guys, wa ko ga expect nga low up di ay karon. Sige lipay-lipay pero sa unahan guys nakulbaan ako. Kay ngano naa man dapoy dakop des unahan. Wa ko kabalo guys nga nay dakop tus unahan. Low up man dayon nasuna jud nay dakop. Ingon kong Georgia ang ahong dare nainit ta dare kay murag na ay pulis. Kung madakpan ko ani guys, this is my first time pero wa ko nadakpan guys kay of course sa timingan pud nga naa nang labay nga mga low up riders. Salamat riders. Nalipay lagi pero kikulbaan sadta. So shout out dai ko sa mga low up riders diri dapita. Gusto unta kong pa-picture nila pero sila gusto nga mapadagan pud oy. Mura pug way ugma. So especially shout out po ko sa mga low up riders diri sa Tagbilaran. Kabalo pod ko na apoy mga riders. So puhon mo apil ko nga ni Iring. Hello kuya, rin babays kuya, shout out nimo kuya. Bawo kailan nimo uy. Diyan nakita po na ako gulang mga motor nindot pod ka adjo. Uy ang motor kay mura na mag-in-town pug kanang naay Rosie. Iring. Unja guys, shout out po ko sa mga riders. Unta makita ko sa personal sa inang pero ang uban guys, ang ilang diskarte para mapansin sila sa mga riders kintahay sa loob. Nagama sila og kanang plataporma, mura po sila nagkanabitong nagkuan bayanihan of the people. Huy ring. Ana bitang kuan guys kanang na letter ba para ma-emphasize o mabasa sa mga rider nga kada ba picture pero bawal lang ma-picture pa sa silang uban, bawal lang kapot pero ako in town pod nga ning labay ra of course ara man jud kinabuhi. Okay ra gilamin labyan tas mga rider ang importante of course gihugog mata iring. Aning dapita guys aras video pod nako unja abi ko rider ang tanan pero shout out di kuya nga na apil. Hi kuya. Kabalo mo guys, gusto nda ko pa-picture pero ang kusog ang padagan nila oy lami bunog bato. Hoy iring. Panahon na akong mga maot nga kuan butang pero wala lang idayon nako. Hoy iring. Nara ba jud mga kahoy diri sa ang kilid-kiliran lami yung tagbunon pero buutan man nga pagkatao. Hoy iring. Ayaw pud nga na ako ya rin singano kana sila mga buutan na sila og mga rider og mga gwapo unsa ba katataod na napoy rider nga tabo. Oy hello sir. Gwapo kaayo. Hope so. Sige lang matag hello sir ani hello sir gwapo kaayo pero of course na suya na ta guys kay uban naka picture na ni Jet Li. Ingon akong kauban patay na mas Jet Li. Hoy usay patay na oy taka-taka lang baba nimo. Lain man tong Jet Li nga namatay, lucky man to. Hoy iring. Lain tong Jet Li oy taka-taka katong lucky man to nga Katisyan. Ang kani nga Jet Li babae di ay. Guwapa, sexy ug rider pa kaayo. So shout out dai ko ni Ate Jet Li dira. Unta makita ko rin in personal. Ginoo ko. Kanus apa ka. So dahil napita guys, ari mini huwat sa ang mga kauban kay padong na sa Imelda kay manuwa ta og volleyball. Ari ko naghuwat sa bayang na kapayas dam bitaw. So kani nga part is pag-asa na ni siya nga nasakop. So na timingan pud guys ba nga nag parking mean dyan na po buholop bitang nga riders. So maunang kitagaan ako ang time sa mga riders ang self kay of course this is my first time to video. Aras ka video. Nakita na ako guys ang ilang mga motor kay lain-lain pong klase na murag dump truck, na murag kurmata, yung sa bahoy iring. Kani nagatang-atang banggaan dyan is mga rider ron. Hoy iring. Ang ako pong nag-driver in town pero may babay po pero ang uban guys na mamansin na po uban nga di kay ano na feel na ko ang ubang nga di mamansin kay murag na hot da gasolina unsa ba hoy iring. Nja guys taod kay wala na may mga rider kay nalaktod naman ta diri dapita diri sa palayan. So shout out dai ko ni ka 20. Mao ni akong mga kauban guys sa manwa didto dapit sa Imelda. Unja guys init ni kaayo nga murag di something nga murag di init unsa ba so hot kaayo akong mga kauban aras ka sexy ni Joey ug ni Tata. Nan pud sila oy shout out ni Charis. Oh di ba murag uhipan ere. Pero guys kani ako mga friend, this is my true friends, promise mga buutan ni sila kaadyo ug naapoy mga uy unsa ba ni mga bao iring. Bitaw guys ay mapuni ang usa ka friend pod unya patataod-taod guys nag-video pod ko guys ngano nice man pod kay view diri sa palayan basta ting init sad pod pero og lami pod kag kamera ay of course lami pod imong video oy iring. Bitaw guys oy nakabantay bitaw ko nga lami ilang video din napita lami video lami ag view ba nasayo para kuha pero mura magnindot jud kaadyo say mura nindot jud kaadyo nice bitaw pod og ganahan mo visit diri sa palayan o diri nimo kay nindot na pod kag ilang dan kay sa Mintado na mura na si Ares o Mintado
Chares. Og shout out dai pud ko ni Aris Umintado kay tungod niya ang among eskwelahan sa una nakatukod mi og kanang kuan like Eva Hall. Salamat kayo nimo Aris. Aras ka pasalamat pud uy. Ay of course buutan baya pud ta. Unja guys wala dyan na putda ang video kay of course ato nakita nga nindot jud kaayo ang views siya. So ako ning gi-post ang Facebook page unya nakita ko og murag bungtod of course akong giapil mura sa chocolate bitaw. Dili chocolate nga tamis ha kundi chocolate nga kuan of course pambansang tourist spot. Aras ka spot uy. So shout out dai pud ko ni Georgia, ni Kuan, ni Jason ug sa iyang mga kauban. Grabe ka gwapa kaayo ang mga kauban for today's video. Mao dai pud nakisabay pud ang panahon nila nga nindot ang panahon og gwapa pud og gwapo ang mga kauban. Tan-awa gud guys tutukin jud taman. Mura jud siya Chocolate Hills promise. Unja lami pud ang kamera, hay of course di sa tagiya. Bitaw guys, before ma-end tong video, salamat kayo sa pag-watch ug amping ta kanunay sa tong biyahe og pray ta always.